Di ata karon sa pagpahawak ni Jesucristo guys. Part ni Caesar sa pagsimba guys unya mao ni gihimo diri sa sud sa simbahan. Today is Friday unya Biyernes Santo, April 2023 guys. Mao ni gihimo atong suroyon kung diin unsay gibuhat sa sud sa simbahan guys. Ang segundo mo ni gibuhat okay mo na ka mga co-workers sa Rizio Matalong mga gwapo ug mga gwapa guys. Sa sud sa simbahan guys. Ito na i-update sa pagpahawak sa krus diri sa duwang lungsod sa Bataan guys. Sa simbahan diri sa lungsod sa Matalong.